Super Fam Super Migubay is in the house again, and for today's vlog we talk about kanang third party ba, or else kabit, or else kana bang kana mo enter sila sa area na to nga na relationship na adyoy tawo nga magsamok-samok or tawo nga willing mokuha sa atoa na ba, atoa na ang gihigugma or atoa na nga gusto nga makauban sa forever na to, or sa mga minyo pod na naanay na minyo na sila, although minyo na jud sila but nalang jud ganahang mo apil-apil. But ako pong makuan, ako pong matingalahan pod ngano po ning uban nga mga minyo ngano magpadala man pod no nga dian nagpanumpaay naman utan sila atbang sa atubangan sa altar sa kaminyoon kaning uyab, although kaning uyab naman na sila tendency nga mawala lang jud no, pero but sakit la baya pod para nato nga biyaan ta no. So for me, Super Fam na no, kung naanaunta ka imuha nga ana in a relationship na ka, di lang unta ka mangwag-wag mangulag-ulag sa laing tawo, kay which is kanagod sila in a relationship do ka tawo niya ikaw mo apil pa ka dako kay nang gubot sumala sa sulti or sa panultihon, which is gisulat in the Bible nga once you mo apil ka or makikabit ka sa tawo nga naanay ka relasyon, mura kag sama sa usa ka baka nga patubang sa ihawanan. Kanawang baka nga giadala sa slaughter, di ba? Kay kun imong musud ka na daw kuan lang man kanang imo lang pud untahon naon og unsay imong padulngan diha nga area or anak nga relasyonan nimo anang tawhana nga naa siya kuan. So Super Fam, kung na siya relasyon, di lang yun unta tamang hilabot no. Imo lang hunaon sa makadaghan, what if ako ning buhaton mga bit ako'y mo himo kong kabit niya. So unsay mahitabo ilang pamilya, di ba luoy ang ilang pamilya, ilang anak, ilang pamilya mabungkag tanan. Munang daghan ng mga broken fam tungod sa broken family para tungod ana rang mga kuana, mga panandali ang ligaya lang ba. So kung mao man gani na ang main reason, imuha lang po na nga hunahuna kung kuan lang jud ba, kung ganahan jud kang musulod sa usa ka gubot nga sistema, ganahan kang gubot nga sa imong kinabuhi, imuha po na nga choice. But for me lang no, kung ato lang malikayan na siya nga malikayan lang nato na siya nga kuan hanang ideyaha or trabahoan nimo nga mangguba ta og laing pamilya, ato lang jud nga ikuan ato kaugalingon is self-discipline damang no. Kay kun wala tay disiplina sa atong kaugaling, how much more kung makikatubang ta sa uban nga tawo, di ba Super Fam? So kung mo apil ka sa kinabuhis laing tawo, kung magpakabit ka ato niya tungod lang sa lawas nung kahinam or sa salapi parta, dili na siya may purpose, dili siya may main reason nga gibuhat ka na. Naman tay panginahanglan sa usa pero imo halang disiplina sa kaugalingon, anong respeto sa imong kaisig katawo para wa gyud gubot. Once gani nga mo enter na kana perti nang gubota kayo. Undo kanang wala ra kay gibuhat, wala ra kay problema. Problema nimo kaon lang kaugalingon. But kung mo enter na kana, how much more nagidagway, unsa nagidagway imong kinabuhi no? Uban magpakuana, Rafi Tolpo in action. So abi kay gipasalida na gipakita na siya sa YouTube or sa TV kabahin ana nga sistema, mudanag man po ni mga tawo. But for me lang no, gipakita na nila diha sa TV, which is kanang Rafi Tolpo in action. Although shout out lang po sa akong idol si Mr. Rafi Tolpo, dili man na sa ingon nga atong Sweden, gipakita lang na nila nga kuan kanang dili siya ayong panag-inan. That's not good example din, hindi siya mabuting tingnan ba, dapat SPJ o nga. Pero mas sa sarili ko lang na ang lahat na nakakita doon puro naman matatanda, di ba? So ganyan nakikita natin sa buhay nila, yung manangangabit, yung nangangaliwa, pag pumasok ka sa sitwasyon ganan, ay nako, buhay mo nagkabuhol-buhol na talaga. So ganyan pumapagid na si Idol Rafi Tolpo para mapaayos kung ano man gusto yun. So Super Fam, kung ayaw mo ng problema, adi wag mong pasukin yan. So ayaw kag problema, ayaw sudden ang mga anak nga part sa imong kinabuhi. Kung naghatag man siya og motibo nimo, it's kanang asawa sa imong amigo,
ayaw lang kung tawon og patol, although mawala pa kay kuan man o mawala pa yung pagkaamigo, makabungkag pa kag family, maunsa na ilang mga anak, di ba luoy? So super fam, ana lang ta sa disiplinas ko galingon, pagpugong sa nga kahinam, o at the end ikaw lagi magkuan sa imong kagalingon. But for me, nindot jud kung pugngan og unsa na imong kahinam diha, di ba? So mao lang tong akong gamay i-share super fam, o bye bye and thank you sa pag-support sa akong channel which is Super Migo Bye, and soon makalaag lang kita soon kay medyo di pa complicated pa ko sa time, and thank you sa pag-support super fam. Bye bye.